and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Ni anak ko sa Moon Motel. Musod ako diretso. Hi. Good morning, ma'am. Room number 428. Okay. Ni anak ko sa elevator. Floor 11 pa. Paingon na diri sa ground. Hapit na kita. Hello, Miss Janice. Janice! Lingon ko. Ha? Si Janice ka na! Ay, kiatay na. Anong ni amnesia? Di lang ta siya makapantay na ko. Mula ko. Ay, animal. Dili lang ta siya makapantay na ko. Pasiplatan ko gani, be. Tuwa siya may agi sa pikas. Asa man na siya? Tuwa pa yun dito. Sa may minibar. Ay, may panda di ay. Ay, kagets na ko. Siya di singer di tingali ron. Oh, shit. Anong kini mas sinapili ni Greggy ng hotel? Ay! Wala siya. Tuwa na siya dito sa may banda. Mudali kong balik sa akong agi. Paingon sa elevator. Hakbaya. Uy! Tuwa na. Tanas ka atin nakasakay na sa elevator. Ninguro ta. Huwag nagsunod niya. Sa ito pa safety. Ako sakay na sa kuspika sa elevator. Kaya duham na elevator. Kini mga hotel. Magdali ko. Room 428. Room 420. Room 421. So, tuwa pa sa unahan. Okay, magdali ko. Siguro tuwa na siya. Shit, huwag may nangapli. Asa mo ka na siya? Nagatuga? Uy, abli na uy kanahon. Kaya basig may makikita pa na akong lain tinhi. Asa naman taong ko? Diyari ko. Ay, yawan ako ni mo, uy! Iksama. Diyan man ka! Dali. Sud na. Dali. Nasa pa ka, mo ukob ang sagadayon. Timanas kami nga. Diin man ka. Dito sa ground floor. Ground floor? Oo, dito ra ko. Naglingkod ko dito sa may corner nga bahin. Kita man ko nimo. Ha? Pero ikaw wa magkakita nako. Ay, sila nakakita magkakanako. Ngayon, wa magkapuduol. Oh, wa ko miduol. Ginaniguro man sad ko. Tingalig do na ba'y nagsunod nimo, no? Pero, mayro sabyod nga, wa ka ni duol. Tungod kay, No, kayon sa. dito si Janice, ang singer ni Franco. Oh, Janice. laki. Tugaw ba ni Franco ba? Naa siya diha sa may minibar. May banda di diha. Oo, may banda man diha. Mao laki. Siya tingali ang singer diha. Oh, okay. Posible kay lain-lain man ang singer diha. Nya napalaka ko. Nga tingali pag Tingali kun sa. tingali nagabantay to nako. Ha? Tingali nagabantay to nako ba? Unya manawag tong Franco. Oo niya. Ubasin mo arito diri. Oh. Ala,
Ari si Franco? Nya, kun mo ari niya masakpan ta. Diribi ka lain pa ni mong tan-aon niya. Dali ba? Kun mo ari pa niya masakpan ta. Sa may buhaton mo. Unsa? Mo ari ba? Sa may ito buhaton pa ta masakpan ta. Ayaw kiyat-kiyat. Usa? Oh, hey, bebe, klarohon tani. In kaso ba og masakpan jud ta? Biyon sa mo ginato na, ha? Sabi ito buhaton. Ay, kiyat-kiyat. Ay, Kiyat-kiyat ka diha karon. di na mahitabo. Ay, Di na mahitabo. ingon gani ko, nga kung pananglit. Kung pananglit ba mo, arigid siya. Unya masakpan ta. Kung sabi buhaton na ito duha. Ay, nga nung magpasakop ang yun ta. Ha? Di lang ta magunauna. Di ta magunauna, ha? Kay maunay, wato na pirming hunaw-naon, mayabag ta, bothered kay ta. Ha? Unya. Unsa man kay? Di ta mag-istorya, na. Mubura kayong panahon. Di na to sika ng oras. Ha? Sikis ko ta na Ikaw masakpan. ba? Tense kay ka. Klaro kay nahadlok ka. Hadlok ko taon. Hadlok? Ako mahadlok? Kung mahadlok sa bana ni mo. Katurag soya to. Pero, di lang ko gusto mo patol. Ha? Di ko gusto mo down sa iyang level. Greggy. Banang ko na ni mo. Good morning. Banang ni mo. Greggy. Hop! Tigalig si Franco na ron. Sobs. CR. Ako sa CR niya. Kat sa kisame. Usta? Sige Pagkat na. mo sa kisame. Sige na. Sige. Arin ako sa CR. Sige na. Ito na to. Ito. Kinsa ka ni. Ihay. Saan taman? Niyada ko. Luktok yapon. Kinsa ni. Rumboy, sir. Okay. Saan na do? Kuhan, sir. Hatod ko sa yung pagkaon, sir. Sang order. Okay, very good. Yara, sir. Thank you. Sige, sir. Dawatari. Esang lakaw. Thank you, sir. Tahimik lang. Ha? Yes, sir. Okay. Sakang kabuhi ko na. Kinsa? Rumboy. Gawas dia. Pwede ay. Nagda sa akong gi-order nga clubhouse. Oh! Kuyawan ako, uy. Kuyawan day ka? Kuyawan ka? Ay, dapat ka diha. Hadlok man gani ka. Ako na ba nung una? Sige, ikaw na ng clubhouse. Pawagtang sa kuyaw. Ay, unya na, uy. Ha? Unya na. Ay, kiki. Mau ni pawagtang sa kuyaw. Pawasan ka, kuya. Kati. Kiki. Kati. Ay, nag-apot-apot ng mga customers. Wa para pagkiliapot si Cathy. Maayo unta tuog ni Asia kay magkatabang pag-atiman sa ubang mga customers. Hala, magkapuliki kay ko ani. Hello, come in. Thank you. Thank you too. Oh, yes! Kinsay magdahom nga maswertihan ko karon nakadaog ko sa swertres. Oh, yes! Oy, Bay Franco, bay! Oh, Biotek, nga na ka? Uy, kumalipayon ko din. Daog ko bay daw. Daog? Daog ko sa swertres. Ha? Uy, unsa din ni gawas? Fortuit. Unsa? Oh, daog ko nga. Kuan mga 50,000. Oh, wow! Kadakuha na Biotek. Tungod ani bay, manuroy ta. Ha? Adto ta sa resto bar. Nga gitrabahuan sa mga sawa. Ha? Nag-enjoy ta. Kuyog na ko. Ako'y gastos tanan.
for the next episodes. Bye!